Mga Salmo 41. Bulahan ang tao nga may kahingawa sa mga kabus, kay tabangan siya sa Ginoo kung anaa siya sa kalisdanan. Panalipdan o ampingan siya sa Ginoo, panalanginan siya sa Ginoo dinhi sa yuta, o dili siya itugyan ngadto sa iyang mga kaaway. Tabangan siya sa Ginoo kung masakit siya, ug ayuhon ang iyang balatian. Miingon ako, nakasala ako kanimo, o Ginoo. Busa kaluy-i intawon ako, ug ayuha. Gidaot ako sa akong mga kaaway, nag-ingon sila, kanus apakha siya mamatay o malimtan? Dili matinud-anon kadtong nakikita kanako. Gitigom nila ang tanang daotang balita bahin kanako, ug ila kining gisangyaw sa tanang dapit. Ang tanang nasilag kanako, naghunghungay may tungod kanako. Ug naglaraw sila alang sa akong kadautan. Nag-ingon sila, grabe na ang iyang sakit, ug dili na siya makabangon. Bisan ang labing suod kong higala nga gisaligan ko pag-ayo, ug nakigsalo kanakong kaon, miunay kanako. Kaluy-i intawon ako, o Ginoo, ug ayuha ako sa akong balatian aron kapanimaslan ko sila. Sa ingon masayran ko nga nahimuot ka kanako, kay dili man makabuntog kanako ang akong mga kaaway. Gitabangan mo ako tungod sa akong katarong. Papuy-a ako diha sa imong presensya hangtod sa kahangturan. Dalaygon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, hangtod sa kahangturan. Amen o Amen.